Di anak ko sa ilanay Aurea, ako nang nadala ning Pampers na hinatag ni Ma'am Sally Montajes Buena Flor. Salamat kaayo. Pagkanhan ako sa inyo ha. Wala man ka kay naligo man kuno so wala na pud ko magdugay. Kay parang ako po dayon mahato dinhi tungod kay napuilain akong lakaw lagi. So karon ato makita gyud nga diri si Nay Aurea nalipay tungod kay nahibalo siya nga kuan pa gyud makapahimos pa siya ba. Tanawa naay gipadala na murag isapin unya naapoy kanang diaper gayod nga dili ba mo lapos sa banig ang mao nga kuan kanang kun mag-leak siya. So daghan salamat. Ako na lang magpaabot og pasalamat tungod kay gimute na ko ning kuan kay naay sound copyright bang gyud ta ani mga kabusyong god no. So sayang dili ta maka-income pod ani tungod kay kung naay manglantaw ani mga kabusyong maka-income pod ang inyo nga alagad. Mao na nga kung inyo nga alantawon og i-share ang video dako pod natabang sa ako ana part. Mao ni nga ang ako nga paghato diri nalipay pug ko tungod kay si Nay Aurea naa naman siya nagsugod naman og kalas lagsik aniya nga lawas. Nya shout out ko sa mga Montajes family sa Salvacion og sa Buena Flor family. Nini nga kabuntagon ako gyud no. Nagapasalamat gyud ko og nalipay. Dili lang ako ang nalipay pati diri si Nay Aurea ang nalipay. Pati po ang iyang mga anak tungod kay lisod manglaba karon dili uga ang mga labhonon no dili malaba pagdali gawas ko na ay dryer no okay ra to may mga dryer mao ni nga si nanay taon diri medyo maluha-luha ang mata ba sa kalipay kinsa kuno ang naghatag nga maayo kung nakaila kuno sa iya ha. Kung nakaila kay nakita man ka sa Facebook mo na nga dili daw ta na atong i-post ang mga video kay na may mga tao nga kuan kamao maluoy pero kadtong usahay na ay mga negative effects sa ilang hunahuna post tabang-tabang unya i-post pakitang tao pastilan ka mga toxic ra pod og hunahuna. So ako kinilang na video para lang ni sa mga positive thinking no. Mao na nga nagapasalamat mi sa mga nagsabot sa mua nga ingani ang mga plastada kay karon nga mga panahon dili naman gid ta maignorante tungod kay ang bawat galaw sa tao post sa social media. Labaw na sa amo nga gitawag mi og content creator kanang content creator nga naa po diri mabuhi sa social media no. So hinaot ko nga pamarisan og sa uban ang ginabuhat sa ato nga kanang kababayan nato si Ma'am Sally. So daghan salamat no. Ako lang po nagakuan nga kung wala pa mo makapalo sa ako nga Facebook paki-follow niya paki-share sa video para nga daghan maoy ma-aware og daghan pod nga ato nga mapahibalo niini nga kuan sitwasyon. So God bless, enjoy, hinaot nga kanunay ka mo lantaw sa mga videos nga ako nga gina-upload. Tungod kay bahin niini ato maipakita ang tinuod nato nga paghigugma. Mga kabosyong, grabe yun kalipay ba sa naay sakit. Kanang naay sakit unya malipay murag maayo. Pa makainom og tambal murag maayo na ba tungod sa iyang gibati nga kalipay nga naay mga tao nga nitabang sa uban ginagmay ra na tan-aw no pero sa hingtungdan dako na kaayo na nga tabang kay siyempre sa kawaladon naiming tabang. So mao ra to mga kabusyong, daghan salamat og salamat pag-otro sa ato nga nag-sponsor karon. God bless.